ang kasaysayan mismo nagtungkan nga kining mga pundok, mga sekta nga gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa karon nga panahon dili na iyan ni Kristo, kung dili iyan na sa mga pastoy nga buot na kompetensya kang Kristo nga atong Ginoo. Masuko gyud nigsakto ning atong mga higala nga mga dili Katoliko ba, pag basta magisgot na taog matuod nga simbahan unya mo gamit tag kasaysayan. Unsa magyud itawag ining reason nganong masuko man gyud sila? Number one, tungod kay kung mogamit ng buntag kasaysayan, mapugos sila og provide og mga historical evidence or historical information concerning sa ilang simbahan ang i-counter ang ato ang gitawag og mga claims ang simbahan Katolika gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. And the more, kung musakay sila sa kasaysayan, ang mahitabo, mapangka, or mabuko, or matanggalan silang maskara, nga ang pundok nga ilang gipasakupan, dili iyan ni Kristo, tungod sa hinungdan, nga naa sila'y mga founders nga ilahang gisunod, o mo'y nagtukod sa mga sekta nga ilahang gipasakupan. Mo na nga allergy gud kay na sila mogamit og history in terms of pagpamatuod concerning sa iglesyang ato ang gipasakupan o sa sektang ilang gipasakupan. Number 2, nga tawag ining point, maglikay gud sila sa history, tungod kay ang history magud mismo siya ang naghatag og detalye sa tanang mga panghitabuan ng kalibutan na kung naa may mga butang nga wala nila mahatagi og kana bitong complete details, pero makaingon ta nga out of 100%, na sila 70% to 80% kana present nila ang mga information sa kinatong kinahanglan. And at the same time, mabasa po na to na sa mga libro sa kasaysayan na diin mo rin ang hitabukan ni Abto. And ato pong hinumduman nga ang iglesyang gitukod ni Kristo na latid sa kasaysayan sa hinungdan kay na-appeal na siya sa mga past events. Si Kristo, syempre, si Kristo nagtukod sa iglesia 33 AD. Dili sa 18th century, dili sa 17th century, dili sa 16th, dili sa 19th, dili sa 20th century, kundi 33 AD. Buti pa sabot, past events na siya. Kung past events na siya, kung di na to mabasa ang detalyado yun nga information sa iyang iglesia, sa balaang kasulatan, di tanaw na to sa tawag ining ubang mga libro, kaya para makita o mahibawan na to ang kumpletong detalye concerning of that church. Ang simbahan Katoliko kay dili man mamurblima ana ngano man kay kabalo man ta nga ang simbahan Katoliko iya gyud ginagot ni Ginoong Jesucristo. Manaan ang mga kasaysayan o libro o dili, manaa ang Biblia o wala. Kanang libro ha, nag-refer ko sa libro. Mosugot sa dili ang simbahan Katolika mao gining iyang iglesyang gitukod ni Kristo. Iyang problema kini nga atong mga higala nga mga dili Katoliko, di mo kutlo kasaysayan. Ngano man kay kung mukutlo sila kasaysayan, mapangka man sila. May bawaan man nga nagbinutbot ng mga tawana. So dito nagud sila sa Biblia. Unya masapon gyapon sa Biblia, kung mogamit sila Biblia lang, unya kung pangutan nato letra por letra, di pud sila kabasa. Mingon na sila dili tawag ka ng ato ang sabton based sa ingon ani nga context, ingon ani nga panahon. Subot pa sabot, wala lagi barugan ang ilahang baruganan nga sula eskriptura. Di ba? So gisupag nilang ilang kaugalingong doktrina mo nang maglikay gyud sila. Maghisgot og about history ngano man kay dako ng kakulangan, dako ng siyempre dako ng damyos nga mahiabot sa ilaha kung magbasa tag kasaysayan kay ang kasaysayan mismo nagtungkan nga kining mga pundok, mga sekta nga gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa karon nga panahon dili na iyan ni Kristo, kung dili iyan na sa mga pastoy nga buot na kompetensya kang Kristo nga atong Ginoo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II.TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.